Migamit na usab siya sa og mga sambingay sa iyang pagpakisulti sa mga tawo. Ang gihanan sa langit sama sa usa ka hari nga nakikay og usa ka kumbira sa kasal alang siyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpabalo sa mga dinapit nga patuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit busan og siya laing mga sulugoon nga giingnan niya sa ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok kanati ug nakikay na ang tanan pangalan kamo sa kumbira sa kasal. Panula magtagad ang mga dinapit o nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto siyang uma, ang usa siyang tindahan. Samtang ang uban midakop sa mga sulugoon ug gibanalan o gipatay nila tungod diini nasukop pa kayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo gipamatay kadtong mga muno o gisunog ang ilang syudad. Kanya gitawag niya ang iyang mga sulugoon giingnan andam na ang akong kubira sa kasal apan dili angay nini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapitang tanan nga iyong makaplagan ug ang mga sulugoon ang adto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan maayo ug daotan. Ug napuno sa mga tawo ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari ang pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulod og bisti sa kasal. Ibutan na siya sa hari, igala gyud sa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulod sa bisti sa kasal. Manula motingog ang tawo niya mingon ang hari siyang sulugoon gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil ug labog siya kadto sa ngitan sa gawas. Dito magkilak siya magkagot ang iyang ngipon ug gitapos niya sa sabingan sa maingon kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang napili.